maayong adlaw kanatong tanan labaw sa amahan nga makagagahom. Ug niining mga adlaw sa dili pa kanamo ipadayag ang among igapasundayag alang kay kaninyo. Ako magaingon malipayong pagsaulog sa ika-63 nga araw ng Lumingag sa Buanga del Sur. Alang sa pagpadayon sa unahan at tuguti kaninyo nga ako makapaila sa akong kaugalingon. Ako si Junard Munoy Aguilar, usa ka membro sa pagtulunan sa BPDMC, called Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, SIC registered number 90277, Bilin, Bagong Jerusalem, Central Office, Purok Size, Salvador, Lumingag, Zamboanga del Sur, with the number 006-053-807. Ug niining mga adlaw among igapasundayag alang diha kay kaninyong tanan ang maong pagtulunan sa BPDMC o sa among panagsugod, among pag-ablihan sa invocation kung pag-ampo nga pagadumalahon ni Padre Joel Falconete o pagasundan sa mensahe ni Senior Spiritual Leader Jimmy Binaraw, pagasundan sa presentation awit sa BPDMC Choir o pagasundan na usab alang sa maong balak presentation ni Jubik, Ministro Jubik Kinakadkan, o isunod dayon ang closing song sa mga BPDMC Choir. Sa dili pa ang among pagtulunan nga BPDMC, nga ang among head founder mao si Fulgencio Marinduque Sr. nga nagdala sa ngalang Master P. O karon gipadayon sa pagdumala sa among bishop nga mao si Hara Pilipina Nili Lubina Cañete. O maayong adlaw pag-usab alang kay kanatong tanan. Karon alang sa atong mga pagampo, Hem, Om, Emjo. Balang amahan, aniya kaming mga katawhan, nagkayusa o nagaampo, nagahangyo. Ngayon mo'y gabubo ang balang gahom sa matag-usa kanamo ang mga katawhan. Uban sa balang espiritu, nga mo'y magagiya kanamo aron kami mahilikay sa mga sakit karon nga aniya sa nasod sa Pilipinas. Kini among gipangayo kanimo mahal, pinagi si mong dakong gahom. That of braces to be recumbrate, the sciences and material, that of hobam and the substance to be hope braces in Father Jesus, will be cumbrate to the body, that sign to and sacrifice, hope retorem, I mo komjom. Alleluia, Him, Om, Emjo.
Daghang salamat sa atong MC, Jonard Aguilar, atong halangdong mayor, dinhi sa lungsod sa Duminag, Honorable Joan Pagayuga Abiwila. O mayor usab sa nagtikon nga Vice Mayor, Honorable Michael Pagayuga. O sa tanan nga mga katawhan dinhi sa nasabong lungsod, sa lungsod nga gipanguluhan sa ato ang halangdong mayor. Mga kaigsuonan, ang tinatibok ang pulsa sa BPDMC nga pagtulunan nga tugog mensahe alang sa kasaluran sa tanan. Niining adlaw inyong gisaulog ang ika-63 na kasumaran sa araw ng Duminag. Mga kaigsuonan, kung atong lantaon gikaluhaan kini, kaluha ang ato karon nga pagsaulog nga naman tungod kay sa pikas na bahin adunay kalipay, apan sa pikas usab nga bahin adunay kasub-anan. Sa unsa man lungdan, mga kaigsuonan, tungod kay lahi ang kasaulogan sa laaging mga tuig kaysa karon nga niya kita nakatuntong sa 2020. Mga igsoon, nga naman tining nagapangitabo, daghan ang mga pangutana sa atong tagsa-tagsa kakaisipan nga no kini nga nagapanghitabo. Mga igsoon, kung ato untang subalon, kung ato untang hinuktukan, kung ato untang pamalandungan, ang matag-usa ka nato nga katawhan, ilabi na dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, ato untang hisabtan usa kini mga panghitabo karon. Daghalang katalagman ang iagi sa kalibutan. Adunay linog, adunay bagyo, adunay pagkalandslide nga mikalas og mga kinabuhi sa tao. Apan lahi karon ang katalagman sa pagtungtong ni ining tuig 2020 tungod kay dili lang sa kadapit, dili lamang sa atong nasod sa Pilipinas, kundi sa tibuok balog na kalibutan. Mga igsoon, tinali ato baka nasabtan sa matag sa kanato ang tinatibok ang pwersa sa pagtulungan ng Senior Master P nga gipanunuhan sa Bishop. Mga kaigsuonan, matulol sa among paghangyo sa matag usa kanato nga unta kadtong atong mga binuhatan nga paghatag og kahugawan sa kalibutan ato gawon usbon kay mao kini hinungdan nga gipakalaon ang katalagman sa kalibutan. Mga kaigsuonan, mahimong kita lang nagbugnag buhay, mahimong kita lang nagbugnag bagyo, mahimong kita lang nagbugnag liyog, nga naman sa usang paagi tungod kay atong gihagit ang tapangot sa atong amahan nga makagahon. Mao hinungdan nga iyang gibuhian nga niyang taatman nga niya maghari dinhi ibabaw sa kalibutan aron din ang katawhan iyang buhatan o kadautan. Ang taatman sa amahan mugamit ang mga tao mutukan, mugamit ang mga tao nga
dili hangtod sa tibuok nga kalibutan. Kinsa ba ang nakabagyo niini? Kinsa ba ang nakatabang niini na bisan kantong magiitan doktor nga nataptan niini maong sakit? Dili siya kapanalipod sa iyang kaugalingon. Dili niya katabangan ang iyang kaugalingon. Apan mga tegsuunan, tug-anan ko kuno, batan-on pa ako, dili kami ulahay sa kasayuran. Tungod kay ang among maestrong magtutudlo, Senior Master P, nagpasidaan ng daan nga moabot kining mga panahon. Unsa ba ang gingon? Kung makakita ng mga tao na nagtawag nagmas ilang ilang magbaba, mauna ka ng panahon. Busa, para nako, dili bag-o, kining maong matabo. Unsa ba'y nakatabang niini? Maulang gayud ang atong mga pag-auto. Kadtong mga batalyon na nagpatulang ng pagbuhat o pagpakasala, runang na intawag ka. Kadtong mga ginikalan nga naay mga anak nagpasagad sa ang pagalingon, at pinananong tungod kay pinilang ang pangayo sa atong amahan matagahan. Kami nag-aawat sa mga riyan na kung mahimo magtunabangay kita. Kay ang bugtong makatabang karon sa pangitabo sa atong nasod o gikan sa gawa sa nasod, maon lang gayud ang atong mga pag-angkot. Pagsampit sa malamahan, pagpangayo siyang panabang, kay natong pa sa anong maestong magtutudlo, wala na lingid kataguan. Wala na nasang na kalapukan. Wala na lungsod na kaabtuan. Bisan asa kita. Usa karon nakita nato sa atong palibot. Pinakapitos na kaayo ang kahintang kanatong mga katawhan. Nibisan ikaw, adunay pamilya na tuwa sa layong dapat. Kung adunay mahitabo kaniya, dili ka ganun makatawag. Sakit tayong pamalandangan na imong pamilya tuwa sa layo, nanawag na natapusan o nahulusan sa kinabuhi, ginikanan, igo na lang pagpatulo sa luha. Igo na lang ka sa paghilap, tungkol kay dili ka tubutan sa atong balaod na maagtubito ang imong tambungan kadto na itabo sa imong pamilya. Mga igsuon, normal pa ba kining kahintang karon nga nahitabo sa atong nasod? Normal pa ba kining lungsod sa luminag? Tinimangit panghitabo karon sa atong nasod, kining inyong pagsaulog sa ika-63 sa kasumaran. Unta kung wala patining mga panghitabo karon, yung mga katalagman na gikadlokan, nabisan ang atong gobyerno na ninguha na ilang ipiton ang mga tao, ilang mahimo bilangguan ta sa atong barangay, bilangguan ta sa atong lungsod, ang rita nakaraag pagmitay na dili mo kailap pili sa tutulong nga ania mo kailap sa atong kalibutan. Mga igsuon, pero usahay gumikan sa kabadlungon sa mga tao, masupa. Bisan sa malawag sa atong presidente, supakon nga naman tungod kay ato pagyong ipatugbabaw ang katig-a sa atong kasing-kasing, ipatugbabaw ka nato ang pagkatawhunon kay ato pamangipalagi ang kalipay sa kalibutan nga maoptime maghatod ka nato unya dito sa kaalautan. Mga igsuon, ang amahan gugma. Ang amahan
mahitabo nga pasipad-an niya ang katawan. Pero tungod lagi, kaya ato man gihagit ang iyang kapungot. Natapos na ang 7 kapituan kapasaylo. Mauna nga iya ng gitalis. Sa pagtalis, alaot kadtong mga tao na nagpatulang sa pagbuhat sa sala. Kay siya manubag gayon o ang bayad ni ini mao ang atong kinabuhi. Basa, kung nagmahal man kita sa atong kinabuhi, magmatmuta. Usmo nato ang atong pagkatao. Usmo nato kung managaling kita anaa sa mga bisyo. Usmo nato. Kay aron kita mahimang dalaygon ngadto sa balaang Ama. Mga kaigsuonan, ipanghinaot nako. Nagusan sa akong minagtaw na pinulungan atong masabtan. Kay ang Amahan wala magkulang sa iyang katawan. Diatagan na kita tanan kumplito aron kita magpakabuhi ang atong kapahimuslan dinhi ibabaw sa kalibutan. Apan ang tao lamang maoy magmasuktiran. Mahinungdanon nga ang mga paghitabo nahitabo gayon ang dili angay. Busa manghinaot ako nga unta magbag-o kita matag-usa likayan na nato ang pagbuhat sa kasalanan aron kita mahimong dalaygon sa mga mata sa atong Amahan nga makagagahon. O karon mga kaigsuonan tingali natas-tas akong patulong hagupot man ang oras o bunhi na lang ako tutod akong balikon maayong hapon atong walang mayor vice mayor o sa tanan nga nagaluhok alang sa paglambo sa tulungsod maayong kapunon dungog sa maayong adlaw dungog sa atong Amahan nga makagahon maayong adlaw kanatong tanan. Ang kawisan
lungsod nga mauswagon. Gimanduan o gitultulan sa namunuan nga portal. Ang lungsod nga mauswagon atong makita ang daghang kalambuan nga nakita nga gipahimuslan sa pagangpanon ng mga katawan. Sud sa pipitaan ka mga kabuhigan, mga pagmaya na ambitan, aron kini nakita ang kadagaya sa iyahang katawhan kay lagi nagpundungan ang lungsod nga mauswagon. Pag-abot sa dagan sa kapanahunan, niabot ang dakong kamit itong kamiyog sa kalibutan, kay ang bugna sa kailangan, dili mangyut mapugnan, mikatap sa kalibutan, o kini nahimong pinugnan, ang bagang panon na katawan. Ang kasakit na hilaguman, kahitya na bitoto sa langit ng amahan, nagpakalaog sa kalibutan, kay pili na mapugnan ang pagpakasala sa katawhan, may hulungan nga ang katalagman kinuhos sa kalibutan. Nagpangutan ang lungsod nga makuswagon, nagtagamtang sa tumang kasakitan, kaya ang iyang katawhan bikan sa pagkamalipanon, kininahinang pinagnanan, kaya ang mga lihok ug tulog kinipinantayan, kaya nagigirikta naman sa kagamhanan, kay tuna na may sakit na gikadlukan sa bagang panon sa katawhan. Namunuan na hadlok sa kabuktanon, kay maabot na unya sa iyang katawhan, sa iyang talikala sa kagabhiyon, daw ang totoong tuman, namukaw, kayang kahayag na iyang paglantaw, kalit na papasod na hulak, kasamtangan, walang masayod kung unsay utlanan, ang sakit na gikadlukan, doon na pabagkahay kinutuman. Apan ang tuwang sa langit ng amahan, walang pagkulong, sa katapusan mga adlaw na dinisipis sa kalibutan, kaya ang sakit na ginugma, kini sa kalibutan, doon na may utlanan, aron ang tao maghulungsod, gikan siyang pagkamasalaypon sa kalibutan, aron makabatong o kalipay katubanan, ang tabalaw na ipagkatap din sa kalibutan, alang sa bagong kausaban. Bagong kahayag kini pangandoy sa tanan, bagong kahayag kini siklak sa kalangitan, pagtulungan ni bukas at mitikang sa iyong akbangan, uban ang pagpamasin, mga katawhan, mamalandong sa matag usa, wa kitay naing kadangpan, kung dili ang langit ng iyong ama. Pag-usa mga kaigsunan, di nila nakukutob sa akong mga punong, o pagpasundayag, pagpaambit sa matag usa kanado, aron makapahumuklog sa itong kaugalingon. Ako magaynon, mayroong adlaw kanaputan. Mga kaigsunan, mayong adlaw pag-usap alang kay kanatong tanan, o kaganina na dumog kanato ang pakigpulong sa usa ka senior spiritual leader nga mao si Jimmy Pinaraw. Alang sa paghatag o pagdugtong diha sa iyang mga gipabot, hinaot mga kaigsunan nga sa matag usa kanato nga nagapatalinghog niining among gipalanog sa matag usa nga magaptan-aw, hinaot nga diin adunay pagtulunan nga makahatag mahitungod sa pakigrelasyon kanato sa matag usa sa tag-iya sa kinabuhi, lawas o espiritu. Mao'y labing bililhon o mahinungdanon sa matag usa kanato, kasamtangan kita nagkinabuhi niining kalibutan. Samtang nasaksihan kanato ang makalinisan nga mga katalagman nga gilusad niining nasod sa Pilipinas ug hangtod pa sa laing kanasuran. Busa pinaagi sa matag usa nga haom sa atong prinsipyo ug baruganan. Aduna kitay kasayuran, aduna kitay katakos, diha pinaagi sa mga pag-ampo. Di kinahanglan sundon kanato kung unsa man ang kagustuhan sa balaang amahan, aron nga ang renasyon
gikan sa una atong ibalik niining atong kapanahunan. Mga katawhan, mga kaigsuonan, dili paulahi ang tanan alang sa matag usa kanato. Gani kung atong pamalandungan, atong palaluman sa mga pagtukad diha sa matag usa sa atong kaugalingon, dayag gayud nga ang gugma sa amahan nga makagagahom nagapagpilin, nagapadayon hangtod sa pagkakaroon. Kay usahay ang tao ulipon sa pagkamalintanon niining kalibutan. Usahay malimot na kita sa oras sa mga pag-ampo, bisan pagani sa takna sa katulugon, dili na kita magasampit ngadto kaniya. Ug sa diha usab, usahay sa atong paghimata sa sayos na kabuntagon, malimot usab kita diha sa mga pagpasalamat nga kita iyang gipadangat ni anang kagabhion nga ang iyang kagahom nagapandong, nagakupo sa matag usa kanato nga mao'y lig-on taming kalasag alang sa atong katulugon nga kita nakadangat ni anang mga adlaw. Busa mga igsoon, ako nagahangyo sa tanan kining katalagman nga atong gisaksihan sa tibuok kanasuran, sa tibuok kalibutan, usa ka dakong hagit alang sa matag usa kanato nga atong ipadayon ang pagpangalagad, hatagan kanatong panahon, hatagan kanatong higayon ang mga pagtuman sa kabubuton nga ikahimuot sa atong amahan nga makagagahom sa tanan. Busa nining mga adlaw alang kay kanamo nga mga grupo sa BPDMC, kung Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, usa kahalandumon alang kay kanamo, usa kamagarbuhon nga among pagpasidungog, hinaot unta nga kini magahatag og pagtulunan dili lamang sa mga hamtong, kung dili hangtod sa mga kabataan, kung dili usab sa tanan nga nagapatalingog o sa tanan nga nagalantaw, hinaot nga kini makahatag og pagtabang niining atong gisagubang nga mapit-os nga kapanahonan. Busa mga igsoon, dili kayo kanako pagatason ang akong pakigdugtong sa unang namulong, hinaot ug usbon kanako sa mga paghangyo nga aduna pumay panahon atong alagaran ang tag-iya sa atong kinabuhi, lawas ug espiritu. Daghan kay salamat sa pagpatalingog ug akong iyupo sa pagbalik ang akong kaugalingon diha sa dakong pagtahod. Maayong adlaw kanatong tanan, malipayon nga pagsaulog sa ika-63 nga kasumaran sa araw ng lumingag, o ingon man usab maayong kahaponon kanimo balaan nga amahan.